Mga idol, natin deres kusina mga idol kay mamahaw na ta mga idol. Kay luto naman nga tong tinuwa. Itong kuha na to gabi diyan na tong tinuwa mga idol no. Tanawan niyo mga idol. Muna mga idol. Dan luto na tong tinuwa. Ang tabugok isda. Itong kasayan. Ang mga kasag wala pa, unya pa to. Gutong kinason kaning isdang gagmay ato ra nang prito kay gagmay man ta prito na to mga idol no. Dera gugub lang kay ning atong isdang pinirito ron. Ready to eat na ta. Dera ang atong salin nga swaki so tiwason ni nato ron. Dara ma Dana Bio, tanawa be. Dako kayong octopus na guys. Tara, kao ko sa octopus. Sige. Pagkuan na sa imong kanon. Ukad na. So, mangaon na ta guys. Okay. Dami king sabaw guys. Tamis guys. Mura na to, tangad na og sibuyas nga atong gibutang guys. Okay. Dami kayo basta hindi kan sa dagat kung rambag ko pa itong sabon na may kaglasa ba mahaw na ta gawin ang atong yung isda nga dogma yun ano siya giprito na lang di sa ako na mga libo na pido lang sa plato guys makaon na nga mong bata guys sus octopus na ha kani ang octopus kaning kuandaya ha tabugok ako na mo kan na saboy sa nang imong guys ako na mo kan saboy pag sabaw lang din na ganahan siya guys sabaw lami kay sabaw guys medyo puwa siya brown yung sabaw guys kay tungod na sa kining tabugok guys tawa guys pero lami kasi yung sabaw guys okay. Kaon na guys. Dali guys. Kaon na guys. So, mga guys. Inang robot na guys. Subscribe. No, octopus. Kaon na rin yan guys. Pasayan. Ba, mo dito ni Muna sudan nga pinobre mga guys. Ba, mo dito kung gingon ba katong ang upo ba. Nag-ing lagi mo pa. Ano itong gamay? Mo dito siya ba? Yung Duha mo sa bukay mo na ko. kaya nato katong ubuko. Dira buko-buko. Di mo. Ano yung buko-buko? Buko. Para dito. Baka tumada ang mama ka. Ngit na bibi. Mami nag-squid pa na. Buko-buko. Apa na? Nukos. So, Ngumay ba? siya. Ha? Buko. Ngumay na buko ba? Ano sabi nila? Hindi na ako tusukan na, basang dagan. Ang kato. Hindi na ako tusukan ko pa dali. Ano sa bumiro ni mong ba? Ito akong nakitaan, gatong nagkukan. Gugwag ata. Ano to? Ang kita na. Kaya ang kubawasan pa doon. Ano nang kitina pa? Oo, kita. Sama ito siya. Ito lang, sagbot pa. Ito. Pagpatlag ko, ang dangdagan siya. Parang yun. Mga guys, dami ka sabaw. Tapos, Nakaka! pagkani ko ng mga guys, kaong ko na siya. Pero baka din bataaron guys. Tiratunod na siya sabaw, guys. Ang good. Pakadot ba? Dami na po doon. Ilaw ata? Dahil, kiting-kiti ka. Ba, sama na ba yan? Gaya. Ganito mo ba? Kaya ra? Kaya ra. Kaya ra. Wala pa, wala nakadoot. Wala nakadoot ba? Sabaw ni mga, sama na. Di lagi kadot be. Kalukis bata. Kanang gamay-gamay no? Kanang. Kanang? Hindi mo, kauna na. Ako na. Ayaw ko sa katintikon. Ako na, lokbrel. Dako apod kang kuya. Ang kadoot ba na siya? Di kadot yung bata guys. Kaya na, kuya mo ko na yan mga guys.
Kuya mo eh. Oh. Ang gagmay. Sabaw ni mo na, bebe. Nalaw. Ang swake, be. Okay kayo, ang swake. Oh, doon, swake doon. Laba, buday. Laba. Ano na isuka? Sige. Silaw. Mami, kanano mo suka pa no? Ikaw. Tila. Lan. Andiyan no, suka ay. Suka ra. Ano ba idea tayo? Ako pa din sila, suka sila po. Manod sa kaon ba? Mag-inom Ungit kanon, bebe. Ang sunod ba? Ang ulo, kanon ako ba? Ba? Kumusta ba yung paggabi ng ulan? Ang ubo. Ngusgan. Hindi mo kapitan na ba? Ang bata Kaon na. na, uy. Ungit na. Kitang tinay mo? Tumi pa sili ba? Dami kayong pinamot dyan. Baka sili ba? Hindi ka. Oh. Makapil. Baka sili, gamay na Kaya na. lang isda gagmay guys. Ito. Ba, si mama daw, ayaw daw tukuha ko itong gamay. Kaprasin mo na ba ba? Dagan na daw ako nakita niya. Ayun lang ako, ayun lang si gamay. Ang gamay pa na kayo. Hindi, kadako ba? Ano ba? Tambok. Gamay din yung kadako na, ano? Kaya lang ako, ah. Ano? Ano lang nila kayo guys? Pag pinilaw nga ako. Okay. Padang kung nakuha nga ni pa. Bago alay. Ginabi. Pa, di ba siya yung dagan sa kuha ba? Yung badol lang siya, so bitos ni. Ko, bright man ka. Nga, mana yun? Ay mau ba di? Hindi mau. Okay, ay mau lagi ni. Gamay na to eh. Ha? Gamay na. Sino na to? Sinaw? Ang gamay mo ba? Uy! Oo. Kanang ko sa ulo. Di mo ganyan ka doon ng kuya mo ulo na baka gahit mo na ano? Dahil sa ulo. Kapa ka daw? Ano? Ang ko sa lugar. Kanta ko. Guys, di na bisa ka doon guys. Ikaw na siya. Mga libre tag konsultaan mga guys pag mga anta. Pag manok ta guys no? Malibre dito. Huwag doon yung pagkaon sa swaki ba? Ano yung pagkaon sa swaki? Ito ang pagkaon sa swaki. Oo, na. Kakaon. Ano ba? Mukhaon siya, mabuhi pa siya. Ano yung ganun niya? Tawag bas-bas. Ha? Mga bas-bas mo na. Ano di, usahay yun man, ikon sa bus. Kasi kung lang niya. Papa. Dapat na ganay na swaki pa. Ang daman kanon nila. Oo, no. Na, dead na. Tulos lang ang kapan. Nasa dagat to na, kakanaban nung saan pa na? Mabuhi balik. Yeah. Kabugayan man. Hipon daw. Ano ko ba? Ano kang kanan niya? Ito na ha? Na. Yung patubo mo. Maglaman sito. Magsito ka rin dyan. Maubo. Kuang ka, kalabo. Talagundi dito. Inununun. Ilubos pa. Tubig. Tagundi. Timpla ko rin ko na eh. Ito maggatas ko. Kung ayaw na ako, ano ito ako maggatas. Kung maggatas pa ako. Kaya maggatas ko sa mot. Sakto yun guys. Oh. Ini dali na ako gabi guys. Okay, huwag mo marot guys. Daghan kayo. Daghan pagkatuloy ba yun? Ate Greta, Lugar di mo ulit. Lugar di mo magkaon ba? Gabi eh. Kami mo ba? tang tikol mo. Tang tekul daw, tang tekul. Oh, dia. Tang Ako na. Dahil mo doon. Pakain hipon. hindi din ba? Ilan yung mata? Dia. Naman milit ba? Duaan? Hindi, hanggang ka naman.
Takot ako rin yung tabong ka guys. Hindi na talayos. Kuha na, kaya po na. Hindi na siya pa no? Upload pa ba siya? Kaya na ba no? Ay, hindi ba? Sige, ikaw na. Umuwi ka na. Nagkanta makaano niyo guys. Tingnan natin. Paghapon guys, nung kauno, kabantag guys, nakahirap ko. Sali na ako na bilin. So, kaon hapon. Hapon na. Walang. Pero, timing na. Naulo na lang ang bilin. Ulo na lang guys, ang lokbay guys. Nanayin, yun, tagan ko. Hindi ko yung tunog pa yung siya sa bukok. Sa bukok tunog niya pa. Tapos biyan na ba no? Sa bubok mo. Pero lang na, bro. Gamay po kanya. Gagmay mo niya. Tapos nagkaon to. Sige na, kaon na. One being Pwede mo sa baso? Be. Nagbaso mo sa... Pagka mo, di pa yan, tininginay ka na mo? Dami din ink. Ha? Paul? Tuwag po ng corona. Hoy. Ama, bang. Yang kon ba yung tinain ay og kunay. Ink. May ka na ha? Ang kamot na. Okay, artikel mo gani na bay. Kumaya ko ah. Nausap may kanon niya ko ya. Do you know what's your name? What? Baba. Isang ka na? Ta, kamay ining babay. Intro do iba ni. Injaka niya pa. Doon niya sa kanon. Why should Buwak na siya buak ang ulo ani guys. Grabe ito na itong kanan guys. lamay tanay guys. Hindi niya mahindo guys. Baba, di na ko pa. Ay, ang kanon mo. Sabi, di kang kanon eh. Ang kanon mo iwa ng mga barot. Gamay ra ba ni kanon? Ngit. Ay, kaon ito kang tutas ko. Nawa kay kaon kanon. Hawa. Bastos naman siya ang nga guys. Ano pa ba? Akakit ka. Direct. Ha? Tsaka di ba? Kung ito ganun. Saka ito nagdanggit guys, no? Ano lang niya? Kamabi ayo guys. Nusok din na kayo. Tusok din guys. Tusok siya doon papanan. Tusok din na ganina. Kaingkon. Panay. So, ini guys. No, lang kita guys. Kalau dito kapalit og sudan guys, no, sa merkado. Ano na lang. Sabi pang sabaw, tamis pa kayo. Diba? Lord kayo. So, ano lang ko ito mga guys.